Nunot sa posibleng pagsugod na unya sa rainy season, gibati og tumang kabalaka ang mga mulupyo sa pipila ka mga sityo sa barangay Tipolo sa Dakbayan sa Mandaue tungod sa problema nila sa pagbaha. Ani ang balitang barangay ni Alan Domingo. Nakasinati og pagbaha ang pipila ka mga dapit sa Subo, apil na ang Dakbayan sa Mandaue. Ang sitio Espina na isama sa Waterworld tungod sa tubig nga niawas gikan sa kalsada og didto na hanok sa ilang dapit. Anausay kanal og sapa nga naglibot sa komunidad hinungdan nga mag-antos gyud sila sa baha. Taon-taon na ganyan problema ha, sir nga. Kani tungod na ni amon drainage diri nga kanang napuno na sa lapok. Nya amon na ning giris bitaw sa barangay pero murag wala pa man jud ma-aksyon ni. Now tunta nga ma-aksyon na ni. Sumala sa mga mulupyo nga dugay na nila kining problema kay bisan og gamayng uwan lang nga masinati ang bulog sa tubig didto gyud paingon sila dapit. Usa sa gitumbok nilang nakaingon sa baha ang drainage nga napuno na kuno sa lapok. Manghinaot gid mi nga kaming naa diri lumulupyo matubag ang among gipangayo nga kini ni ang amo ang problema jud kini among sapa. Kani among kanal. Matod sa kapitan sa barangay Tipulo, ang sityo nga napiktuhan gilangkuban og 5 ka mga purok o gimadamanang 250 tanan ka mga panimay. Aminado siya nga catch basin sa baha ug tubig gikan sa kabukiran ang ilang lugar. Adunay drainage project sa barangay nga giponduhan sa syudad ug sa kagabahanang nasyonal nga nasugdan sa miaging tuig o nagpadayon pa hangtod karon. Matod sa DRRM Focal sa barangay, sa wa pa proyekto maugmaan pagani kuno ang baha apan karon pipila ka oras na lang mahubas ra sab dayon. Sa una gani na ay tendency nga the next day pa siya mahubas. Arang-arang na lang karon since naan naman tay gipalapdan nga kanang kanal dira project. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.